forget to subscribe my YouTube channel, like and share. Thank you. So guys, naday mi sa dagat karon no. So, ngaon na rin ni dire. Ngaon dai ta. Happy Christmas. Ngaon ta nyo guys. Ikaw pa nito. Log. Hindi ka pag pisang dagat. Pero guys, Tabi, pangya. Sige. Kita pa di kong lubot. Ngaon ta rin yan. Kasi Sumabi siya. Sumabi ka naman. dumi kayo guys. ano sa in English ani? Egg. Itlog. Mukhaon dag itlog sa Inday Vlogs. Itlog ni sa unsa man ang itloga? Itlog sa Chicken. chicken. Kuan, Ay, manok. Manok. Itlog salmon. Ay. Mabapili ako. Biya ako pantry. Ayo ba? Ayo. Ikaw naman kuma. Pero na, ang gawan mo kamo to eh. Ano ni Auntie Kuan. Ayo birhaan mo. So guys, now Ayo. Maka-appreciate. Ayo birhaan mo ati ay. Agay. Yan. Tapos asin lang ka. Ay na mga dito ninyo ay. Galing asin mo. Name. kukuyawan mo ka. Ayun na tabaka dira mo ha. Diri mo ba dire. Kanay may isda dira. Day. Asa ka day? May isda dire. Asa ka ba? Dali na balik. Bawal tabunan kinay isda guys. Tinda, yung isda. So, Precious food, maligog dagat. Precious na. Matado eh. Nilongag ng itlog. Sa English, boiled egg. No? Nga dami karon sa daton sa dagat. mudako ko mani diri siguro ma. Dako pa. Dako ni karon kaysa gahapon. Dako yung tubig. Mama, maabot ni diri ma. Do. Tugin na tukotog oh. Tama na nang walay sagbot. Tung na yung sagbot. Yeah, betul. Diba? Ito jud ba? Pang. Mudako ni kalanggan. Dali. Oo, kantawa dito. Oo, maligo ka lang. Si Precious food, maligo si Precious dagat. Dagat Precious Maligo ka dagat. Ha? Maligo ka dagat. Ay, liga ma-Precious dagat di ay. Liga si Precious dagat. Ha? Liga daw si Precious dagat. Naday do yun. Ha? Naday do yun.
Naakaro lima. Wala man na duyan nila. Ha? Hindi duyan. Nalagay ko duyan, duyan. Yung mga render. May dili hamokon. Ganun talaga sentro na. Dali ka si Pigeon sa dagat, dali ka si Pigeon sa dagat, dali ka si Pigeon sa dagat. Malami ang itlog. Oh, lagi ka na. Bumoto lang po sa inyo ha. Ay, gigi oh. Ay. Ay. Maliga si Pigeon sa dagat. Mira na. Yan, abi. Ano, panisan, di gamay. Ayaw lang. Ayaw, binahatong buhok ni ate lang. Ayaw, no? Maagay si ate. Ha? Maagay si ate? Yes. Ha? Balik ko si Pigeon sa dagat. Balik ka naman Pigeon sa dagat. Ay, mahimong mata, mahimong ulo. Mahimong ano siyang piso. Egg na siya. Muni mahimo siya mata. Piso. Ay, mahimong mata sa namo. Ako ning balik. Ano na? Ay, mata. Muni mata. Sige na. Mama, nay mata. Badako ang tubig, no? Ano na Pigeon? Ang amo Pigeon, mga na mo Pigeon. Ang amo Pigeon, mga na mo Pigeon. Ang amo Pigeon, mga na mo Pigeon. Lami jud kayo kay. Pilas Pigeon ay. Mali na. Ang amo Pigeon, mga na mo Pigeon. Mama, ang kami mo ba mo siya mahimo mo? Oh, mahimong piso. Ang kami? Ang kami? Tama na, ang chipon na kaon! Ang chipon na kaon! Yung sa'yo na? Mo ni mahimo ko? Oo, mahimong mo. O Mahimong. kaning uba kani Oo, ako. mahimong matatanan, mahimong lawas. Ang chipon na Pigeon, baka ang chipon na Pigeon. Mahimong lawas. Tama na Pigeon. Ako'y pagkapang pokngit ng lusa. Ha? Agoy, ang chipon na kaon po di Pigeon. Mayroon iinom og kape. Ang inday. Ang ata direktas. Ano?
Ang dagat. Dali na lang. Nasit na. Nasit dia ako may kuha. Lingkod lang diri. Lingkod. Asa ko. Ay daya, kinasan. Ipakita man ang kinasos dagat. Ikaw ba? Epa oh. Man ang kinasos sa dagat. Asa ba? Yung mga ano kinasan, kay panghinasan mo na ko. Support. Susuk. Support. Tara. Baka Ikan ba? Sige na. Ipakita ba? Lami ni Kilawon. Ipakita. Naman ang Pwede ni susok kung naku nga. Hilang. Ha? Hilang. Ayaw, hindi. So guys, mo di kinhason sa dagat. Di ba nakita mo na? ganahan dyan manginhas. So morning kinhason sa dagat. Kung mo may kinhason. Ano isagaan, panginhas mo. Ano ay kaligo? Tinawas tubig. Oh. Mama, pwede kumigo? Nagdangat. Ayaw eh. Nga naman. Hira, ano po siya doon? Ha? So, sila guys. Kaman mo diha tanoy. Ryan, pila. So, money guys, ang kinhason. May taas akong kinhason ha. May taas ada akong kinhason. Pangitan mo son. Dali sa nga ba sa mga kumay? Oo. Eh. Dali ngay. Sana man precious ay. Hindi! So guys, may nanay guys na. Alina! Alisa! Bye-bye na ay! Bye-bye. Like and share.